kung unsa ang iyang plano sa matag usa kanato, labaw na sa mga katawhan nga nag-alagad kaniya. We are not exempted sa kining ginatawag nga kasakit ug pag-antos. Apan luyo sa paghilak sa Ginoo sa kamatayon sa iyang hinigugma. And because our God who saves us understands how sad it is, naghatag siya og saad mga kaigsunan. Ingon niya kay Maria ug Marta ang utod sa iyang amigo nga si Lazarus. He said, I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Kung kinsa man ang mosalig kanako, bisan siya mapatay, mabuhi siya liwat.